Sulod sa duha ka adlaw, duha ang namatay sa pagpamusil ug laing duha ang samaran sa sunod-sunod nga pagpamusil sa Lamitan City, Basilan Province. Niadtong Sabado, Abril 29, bandang alas 5:30 sa hapon, gipamusil sa wala pa mailhing suspect ang usa ka 58 anyos nga babayi ug ang 30 anyos nga driver sa motorsiklo sa barangay Parangbasak sa nasugutang syudad. Gila sa kapulisan ang mga biktima nga sila Abdan Baharudin, makajibin minyo og walay trabaho nga residente sa Tinambakan, Barangay Maganda, Lamitan City ug ang iyang pasahero nga si Pyra Amanda Sangbayan, residente sa Bohe Tambis, Tuburan Municipality, Basilan. Sa report sa Lamitan City Police Station, may bisita si Abdan ug si Pyra sa ilang apuhan sa sitio Makuhon, Barangay Parangbasak ug sa dihang misakay na unta sila sa ilang motorsiklo kay mupauli na. Kalit na lang mitungha ang wala mailhing gunman ug gipusil ang duha ka mga biktima. Sa makadagang higayon hinungdan sa pagkaangol sa duha. Naigo si Pyra sa walang bahin nga mga tudlo samtang si Abdan nakaangkon og igo pinusilan sa walang bahin sa iyang lawas. Daling gidala ang mga biktima sa Lamitan City Hospital. Apan human sa duha ka oras, patay on the spot ang usa ka tricycle driver samtang critical usab ang kahimtang sa usa ka negosyanteng babae nga pasahero niini. Human gipusil sa wala mailhing mga suspect sa main road, Barangay Malinis sa nasgutang syudad bandang alas 7:05. Gila sa Lamitan PNP ang mga biktima nga sila Ariel Kelupaz, 45 anyos, byudo, ug Rosalina Francisco Lacno, 43 anyos, minyo ug usa ka negosyante, parehong residente sa naiskutang lugar. Matud ni Police Staff Sergeant Muhammad Makala, ang Chief Investigator sa Lamitan City PNP, patay na dihang ilang naabdan ang biktimang si Ariel ug nagyaka gawa sa iyang tricycle. Samtang si Rosalina gidala sa iyang pamilya sa ospital. Subay sa investigasyon, sakay si Rosalina sa tricycle nga gimaneho ni Ariel pauli sa ilang balay ug paghunong niini itubangan sa iyang residensya. Mikalit lang og tungha ang duha kawala mailing suspitsado ug giilog ang sling bag ni Rosalina. Tungod kay hugot ang pagkagunit sa biktima sa iyang bag, gipusil siya sa suspect gamit ang puntok 45 nga pistula base sa kapsula nga nakuha sa crime scene. Ug tungod sa panghitabo, mikanaog ang driver sa iyang tricycle apan gipusil kini hinungdan sa iyang kamatayon. Nakaangkon si Rosalina daw gigo pinusilan sa ibabaw nga bahin sa iyang dughan samtang ang driver sa tricycle naigo sentro gyud sa dughan hinungdan sa iyang kamatayon. Kagahapon sa hapon, bandang alas 3 sa hapon, gipusil sab sa wala paghihapon mailing suspect ang usa ka Abubakar Jahal Harudain, 52 anyos ug residente sa Barangay Parangbasak sa Lamitan City. Sumala sa Lamitan PNP, nakadawat sila og tawag nga dunay gipatay sa Barangay Sengal ug didto naabtan sa kapulisan ang walay kinabuhi nga si Jahal. Sa inisyal nga investigasyon, nagmaneho si Jahal sa iyang motorsiklo kauban ang iyang duha ka minor de edad nga anak gikan sa ilang barangay ug paingon sa Isabela City. Apan pag-abot sa Barangay Sengal, dunay usa ka Honda Beat nga motorsiklo ang kalit misulpot nga dunay duha ka sakay ug gipusil si Jahal ug naigo kini sa iyang dughan. Gidala ang biktima sa ospital apan gideklara kini sa doktor nga dead on arrival. Halos everyday naman nag-checkpoint tayo. Pero insofar as yung sa mga shooting incident natin, for kahapon may dalawa tapos ngayon isa. For the month of April, bale may 7 shooting incident tayo. Matod ni Lamitan City Police Chief Colonel Alan Dilumpines, hold up ang motibo sa pagpumusil. Yung attempted robbery kahapon. So yung most of the shooting incident, it has something to do with the Rido, yung biktima. So ito ang sinasabi ko na Rido, family feud, Rido ito sa Lebbo. Matagal na Rido yan hanggang ngayon. Bawi lang sila. Identified naman ang both parties, magka-relatives naman yun. Tungod sa sunod-sunod nga insidente, naghimo og mobile checkpoints ang kapulisan sa Lamitan. Ang tanang kaso, matod ni Colonel Dilumpines, pulos isolated. Lamitan City Police Station under my leadership, ginagawa po namin yung lahat ng aming mga kaya just to do our best to keep the constituent of Lamitan feel safe and secure. Giawhag sa hepe ang katawhan sa Lamitan nga kanunay mag-amping. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe